Purte na mas baan yo. Kita mo. Libang. Ay. Langas-langas kay to daan no. Dito no. Mga tagmangga dito babaw. Isa. Ya matusan mo na pa. Nawa na nawa. Nawa. Ayo. Halo. Wait, dear. Muli gamito ni Santa Claus. Mo lagi nak. Iro. Iro. Ano? Kaya ta iro man ni man. Huya la gud. Lah. Yawa mo ni nakan-un eh. Oh, makaon din na siya sagbot. Yawa ni no. Sama ka na. White deer. Hindi mo nang gamito ni Santa Claus. Lagi, mao lagi na. Mao lagi na. Mauna. Ang go seven dwarf. Oy. Seven dwarf. Seven dwarf. Seven dwarf. Yawa no. Dili, kaila ko na nakanta-kanta. Ni si Rudolph ginagawa mo. Ikot na. Sila man nakabuk day ang dalo ni Santa Claus eh. Kanang iyang muguyod niya. Usa, duha, tulo. Ay ato usa may ngalan ang usa. Unom pito. Lain nagkolor, perfecto. Wa nga na sila nuwa ang tuluan na asa nang dapita ng tuluan ni. Gamit talaga na ni Santa lagi. Duda ko lang. Santa Santa raw. Pero? Oh, Santa raw. Santa raw. Oh, Santa raw. Yawo. Di ba ka nasigbi no? Yawo gud sa ka. Wi ano ba sa dire? Takbon na. May pa. Takbon na. Takbon. Una ha. Ni takbon niyo. Ara ka dra. Yuki. Ini lang. Ini. Pergi. Pasti. Gini nah, pala ako white deer. White deer. Nakahikap na ko. Para ni Santa. Dakpan na. Hikap na. Uy, naong sa white deer. Ako rin eh. Oy, itani ilabtan ni. Santa ni. Ato ni uli. Ato na buyan. Santa Claus. Ato na buyan. Anya tana na. Inga Santa gayon presko wala. Ya, ay ko ganahan kay ko tong mananapa. Jam. Mo tay dir eh. Ako katong dagan ko kitag dir pero. Tagway dir gid mo. Duta ko no. Siya nga tong ko. Ah. Lagi? Katob yun. First time. Katob kita aga ng kuan yun. Mao dito eh. Kuan din ni Santa Claus day. Mao to. Puti lagi. White deer gini. White deer gini. Mao day kay white deer. Oh. Kay white man. Oh. Sus. Pero first time gid ko kay kapo to eh. Dili sa dinama tawag karang itom nga white deer no. Oh. Muro magdi di rambaho. Duta to gusto oy. Mura magkanding niyo. Ay ulita. Ah, muli sa toy. Ah, muli ta. Ulita. Oh, may paidi ato. Kawan na ko eh. Ato tangkan. Ayo tong butong ila idi. Ay tubig. Sus, niyo ano nakawan ko eh. Ginagawa mo. Oh, bitaw na kayo. Namo ko dun siya ito sa ano, mga maisan. Na ako no. May pumila. Okay. Inom na tubig. Sinara to diri ha. Kani isa pa yahan sa. Yahan sa pa. A few moments later. Dahi kay kasuguon da. Sakon kag lubi di ka masaka. Pagunahon ka di ka muguna. Tinggahian mo guyod. Di ra ba ka mukaon og ginamos nga way sili. Ya, utan ra ba gina imong ano nun. May kay milig sudan niya. Suguon ka di ka mao mo. Lihok-lihok. Sige lang kag lingo-lingo. Daphag naong nimo da. Lagot nang ikuan na yung laki nimo ha. Ngilingig na kay kada. Out na iga katapulan. Tunod ha. Tuguon ti kaya. Pagtapol-tapol niya, paglingo-lingo niya kay pusan ti kay kining binugha. Ay mang pagsugom sige magaglingo-lingo, di man kamo tarong trabaho. Dako pa kay kong pagkaon nimo, sige pa kong palit nimo manginasal. Litson manok. Buwad unsa imong ganahan nga sudanon. Katapulan kay ka. Sige pagkapangus mo. Ay kapuspusan ta. Ay. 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 A few moments later. Oh, asam nimo pa dong? Naa ka diha lagi. Asam nimo pa daw, oy. Wait na. Imo man na ang kapanin mong kabaw. Na pa. Yapas ka na mo Mga may butong. Eh, ang kuwata butong na. Ah, nasa butong ko. Ah, maikong siko ninyo na kay. Ari ra ba mo diri? Yung nasabang ka mong kabaw. Lagot kay ko, di mo. Kuan, Di mo tuman. di mo tumang sa subo. Okay, ato ta sa atbang, daghan kay may kalubihan nito. Sige, sige. Ari to tanan mga, da, mga butong na to. Oh, Wawa na. Tanawang buwa jam. Gayong-uyo kang hagunuyan. Unsa kay naa diha? Na. Tara, ato doon. Doon bra, doon. Ah, ganino. Baan yoy. Ginagawa. Nailibang dire. Kurte na mas baan yoy. Kita mo. Nailibang. Ay. Langas-langas kay to dang ano. Nice.